dalaygo ng atong buhi nga Dios ug ang to God be all the glory, mga kapatid, mga igsuon sa at Ginoo, praise God. Ug sa karong gabi una, magtuon ta sa iyang mga pulong, mga ipatapadayon ta, patuloy ta sa atong pagpaminaw, praise God, sa iyang mga pulong. Ug labi na sa akong kinabuhi nga pasalamat ko sa Ginoo nga gigamit ko niya sa maong ministry ug bisan pa sa mga outreaches sa among church nga sa mga kaubanan, praise God, sa mga co-workers, praise God. Salamat sa Ginoo nga nagpapatuloy kami, padayon kami sa pagmantala, sa pag-share sa Word of God, sa maayong balita sa mga katawhan. Praise God. Ug salamat sa Ginoo, mga igsuon, praise God. Ngayong gabi na ang among tema dito sa dinhi sa among Faith Flow Radio Online Ministry, mga igsuon nga inubanan sa pulong sa Ginoo nga padayon kita sa atong pagpaminaw niining gabi una. Bisan pa ang nasayod ko nga kitang ang mga tao karon, ang uban nagpahulay, ang uban naa sa katrabaho ga overtime, ang uban naa sa mga kalihukan nila sa ilang kinabuhi, pero wa ta masayod mga igsuon, praise God. Apan salamat sa Ginoo. Apan sa pagsugod nato mga igsuon, praise God, sa atong pahisgutan karong gabi una sa Word of God. Amo adto ta sa mga pag-ampo mga igsuon, praise God, hallelujah. Mag-ampo ta atong mga yutagiya sa Ginoo nga mag-guide ang Ginoo sa ating buhay, praise God, sa gabing ito. Langitong Amahan, dagang salamat ning gabi una, Lord. Among gipangayo diha kanimo nga ikaw unta ang magagiya karong gabi una sa matag usa ka namo, labi na sa mga katawhan nga naminaw karong gabi una sa imong mga pulong sa maong sibya, Lord God. Tabangi og tudloi kami, Father God, sa among kasing-kasing nga maablihan, nga among masabtan, musurop ka namo ang imong mga pulong sa matag usa ka namo karong gabi una sa mga tawo nga naminaw niining maong sibya, praise God. O bisan pa, Father God, sa imong ubos nga alagad, tabangi ko Ginoo, tulungan mo ako nga patuloy nga imantala, ipahayag ang magandang balita ngayong gabi, na makashare ako na may kabuluhan, dunay kapuslanan karong gabi una ang mga pulong nga ilang madunggan. Salamat Ginoo, dalaygong kasawalay katapusan, among gitugyan og patuloy ka Lord God na magalihok karong gabi una sa matagusan namong kinabuhi, sa mga katawhan nga mangiminaw karon ug labi na sa imong ubos nga alagad nga magdumala, mag-deliver sa imong pulong, mag-share sa imong pulong karong gabi. Salamat Ginoo, dalaygong kasawalay katapusan, in Jesus mighty name, amen. Praise God. Patuloy tayo mga kapatid sa ating pagtuon sa pag-aaral ng kasalita ng Dios. Praise God. Ug dadaling ko kayo sa tupiko nga praise God, hallelujah, sa salita ng Dios nga titulan ni og pangunahan ni og Truth about the narrow door. Ang kamatuoran bahin sa sigpit nga dalan karong gabi o ng mga igsuon, praise God, hallelujah. Nasayod ta, nagatuota nga karong gabi una, praise God, nasayod ta, nakahibalo ta nga ang mga tao karon grabe ang pagka busy sa matag-usang mga butang sa ilang kinabuhi. Apan salamat sa Ginoo, dalaygo ng atong buhi nga Dios nga karong gabi una atong tun-an ang iyang mga pulong, praise God. Ug atong basahon kutloon nato sa libro ni Lucas kapitulo 13 versikulo 22 ngadto sa 25. Matod pa diri sa English mga igsoon. Then said one unto him, Lord, are there few that save? And he said unto them, strive to enter at the straight gate, for many, I say unto you, will seek to enter and shall not be able. Praise God. 25, when once the master of the house is risen up and hath shut to the door, and he began to stand without to
to knock at the door, saying, Lord, Lord, open unto us, and shall answer, say unto you, I know you not whence ye are. Praise God. Salamat sa Panginoon sa kanyang mga pulong. Praise God. Nga, hallelujah. Sugsa binisaya pa atong ko. Sa dihay miingon kaniya, Ginoo, yutay rabay maluwas. Ug siya miingon, panlimbasugi ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit. Kay suginlan ko kamo nga daghan ang maninguha sa pagsulod apan dili makahimo. 25 sa diha nga ang tagbalay makitindog og nakasira sa pultahan. Kamo musugod sa pagtindog sa gawas ug sa pagtuktok sa pultahan. Nga nag-ingon, Ginoo, ablihi kami. Kaninyo siya mutubag nga nagaingon, ambot taga-asa diin kamo. Praise God. Salamat sa iyang mga pulong. Hallelujah. Ang kamatuoran bahin sa masigpit nga pultahan, mga igsoon. Atong pagatun-an karon, nasayod ko nga ang matag-usa natong kinabuhi dunay kalain-lain nga kasinatian sa matag-usa. Apan mga igsoon, dalhon ko kamo sa pagtulunan the door of salvation, mga igsoon. Praise God. Ang pultahan sa kaluwasan. Praise God. Sa atong gibasa, mga igsoon, ang kinabuhi sa tao, mga igsoon, labi na karong panahona, wala sila magpakababana sa saad sa Dios sa matag-usan natong kinabuhi. Labi na sa mga believers or not, mga igsoon. Bisan sa mga kalibutanong buhat sa mga tao, wala sila masayod. Kay nga naman, tungod wa sila magpakabana, kundili ang ilang gitagaang pagtagad ang ilang kinabuhi. Nga naa sila sa matiwasay, mariwara nga kinabuhi, doon na sila'y maayong trabaho, doon na sila'y maayong kita. Praise God. Apan, praise God, nasayod ta, mga igsuon. Bisan pa sa ilang buhat, ang Ginoo nakakita, wala tay mahipos, wala tay maikaila, wala tay maitago sa atubangan sa Dios. Kay naay saad ang Dios sa matag-usa kanato. The door is open but narrow. Masigpit ang dalan, kundiin gamay ra, mga igsuon, ang nakatahas ni ini, ang nakasulod ni ini. Kay ngano man, tungod kay lisod ning dalana sa pagbaybay, sa pagsubay. Praise God. Kay tungod kay ngano man, tungod kay lisod man, tungod kay sigpit man, daghang mga gikawilihan nato nining kalibutan. Usa na kababag nga aron dili kita makaagi ni ining dalan nga masigpit, mga igsoon. Likewise, mga igsoon, labi na sa mga nakahimo ra ini, naka-strive ni ini, mga igsoon, kadtong mga Kristohanon nagkinabuhi nga matinud-anon, nagapadayon sila. Padayon ta sa pagpaminaw, mga igsoon, aron masabtan nato og unsa joy katuyuan sa Ginoo nganong ingon ning pagtulung-ana nga ang dalan sa kaluwasan, mga igsoon. Abli ang dalan, praise God, apan masigpit. Daghan lamang ang nakasinati ni ining, nakasurvive ni ining, mga igsoon, sa ilang kinabuhi. Tungod kay ngano, makita nato, bisan pa sa katawhan karon, mga igsuon, bisan pa sa atong surrounding, sa atong palibot, mga igsuon, makita ng mga tao, haruhay ang ilang kinabuhi, mga igsuon. Naglatagaw ang ilang kinabuhi, bisan pa ang ilang huna-huna na alamang sa mga butang ni ining kalibutan. Praise God. Apan ang mga Kristohanon nga nagkinabuhi nga matinud-anon, nga nakalahutay sa pagbagtas, pagsulod ni ining masigpit nga dalan, magpadayon ta, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Matud pa diri sa ikaduhang Peter 3:9, ug basahon nato, mga igsoon. Bahin sa iyang saad, ang Ginoo dili naglangay-langay, ni anang langay-langayan nga maoy pagsabot sa uban. Hinunuwa siya mapailubon kaninyo nga wala matinguha nga adunay mahanaw kundili ang tanan managpakabot unta sa paghinulsol.
Ang saad sa Ginoo, mga kapatid, mga igsuon ko, hallelujah, sa mga tao nga wala masayod, wala tinguha sa ilang kinabuhi nga dunay kahadlok sa Ginoo. Ang Dios padayon, abli ang iyang pultahan, padayon sa iyang saad sa mga tao nga naningkamot sa ilang kinabuhi aron makabot nila ang paglaom, ang saad sa Dios nga kinabuhing dayon, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Unsay gihangyo sa pulong ni Pedro nga unta ang mga tao makakabot sa paghinulsol. Naapay panahon, mga igsoon, praise God, sa atong kinabuhi. Hallelujah. Nga ang saad sa Dios ang atong untang mabatunan, atong madawat, makamtan nato, mga kapatid, sa buhay natin ang plano ng Dios, ang promise ng Dios sa matag usa ka natin. Praise God. Hallelujah. Kay matod pa sa iyang pulong sa Mateo 7:21, dili ang tanan nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Yes, mga igsuon, praise God. Abi siguro sa mga tao nga sa diha nga mutawag ta sa Ginoo, paminahon ta sa Ginoo, mga igsuon, praise God. Labi na sa panahon nga doon na tayo mga kahimtang nga nanginahanglan tag tabang sa atong kinabuhi. Financial, sa mga balatian nga nag-agulo ta tungod sa sakit nga sa atong kahimtang nga naata sa kahimtang nga doon na tayo pag-agulo, mga kapatid, sa atong kinabuhi. Praise God. Nga dili ang tanan kadto lamang gipaminaw sa Dios, kadtong dunay kasing-kasing nga tinud-anay nga dunay pakigsindurot sa Ginoo, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Padayon gihapon ang saad sa Dios sa matag usa ka nato. Ang pultahan sa kanunay abli. Aya dili nato huwaton, mga igsoon, nga muabot ang panahon nga pagasarhan na. Matud pa diri sa atong gibasa sa 25, Ginoo, ablihi kami. Kaninyo siya mutubag nga nag-ingon, ambot tagadiin kamo. Ug atong subayon, mga igsuon, praise God, hallelujah. Sa atong kinabuhi, sama dito sa example sa nahitabo dito sa parabola o sa talinhaga o pasumbingay sa napulo ka birhen, mga igsoon, sa pulong sa Ginoo. Nga ang 5 nagnangandam sa ilang kaugalingon, nagmatidud-anon sa ilang relasyon sa Dios, ug ang 5 nagpasagad, mga igsoon, wa mangandam. Nga sa pag-abot sa gabi, nangiabot ang kaslunon. Hallelujah. Nga sila gipukaw naa na ang umalabot ang bride, mga igsuon, praise God, hallelujah. Apan pagpukaw nila, ang 5 nagdaig sa ilang mga suga, kay gabi imang higayon, mga igsuon, nag-andam sila sa ilang kaugalingon, mga igsuon. Mauni ang 5 nga mga wise, praise God, nga isa lang sa ilang pagtagbo ang ilang suga, naa sila'y mga spare nga lana, oil, aron makapadayon bisang muabot pa ang tibuok gabi, naa silang supply sa ilang lana sa ilang suga. Ingon ana usab ang atong kinabuhi, mga igsuon. Nga sa atong pagkakristohanon, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan magmaandamon ta sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad. Wala ta masayod og kanus amo abot ang Ginoo. Kuhaon ta sa Ginoo, praise God. Kay ang mga butang nining kalibutana, hallelujah, wala ta masayod og kanus at kuhaon sa Ginoo, mga igsuon. Naayuban ang kamatayon, naauban mudaagi gihapon sa pag-agulo sa ilang kinabuhi. Apan, mga igsuon, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum kanato, ang buhat sa 5 nga wise, nagmaandamon sila, nagmatinud-anon sila sa ilang serbisyo sa Ginoo, sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Apan unsay gibuhat sa 5?
sa panahon nga nanindog sila, naglimbasog sila sa pagtagbo sa pamanhunon. Ang gibuhat sa 5, nangayo didto sa 5, apan unsay tubag sa 5 mga igsuon, sa 5 ka babae nga mga wise, ingon sila, kaning amo diri paigo lamang ni og asa kutob urasa nga kaning kangitngit, kaning ka night nga ilang ma-strive mga igsuon, ang gabi nga mahitabo sa pagtagbo sa ila sa pamanhunon. Apan ang 5 unsay gisugilon sa matarong, ug mahimo pangita mo kay paigo lamang ning among lana sa among suga. Pangita mo basig naay gabaligya didto. Nilakaw ang 5 mga igsuon. Praise God. Unsay nahitabo ug basahon nato ang gisulat didto mga igsuon sa Mateo 25. Matud pa diri, praise God, hallelujah, nga niabot ang panahon nga ang oras nga nitagbo na ang 5 ug anyang 5 nagbisi pa sa ilang pangita ug lana ug gisarad-an gipasulod ang 5 sa purtahan mga igsuon. Unya pagtaod-taon niabot ang 5, nitutok sa purtahan. Hallelujah. Sige silag tuktok nga ablihimi. Praise God. Apan mga igsuon, wala sila'y nahimo kay gilukban naman ang purtahan. Mauna mga igsuon sa atong kinabuhi mga igsuon. Ang pultahan sa panahon nga abli ang pultahan, gamay ra ang nagapadayon, gamay ra ang nagalakaw sa masigpit nga pultahan. Meaning mga igsoon, pagsabot nga sa atong kinabuhi nining kalibutan na sa atong pagpangalangad sa Dios mga igsoon, kinahanglan do na tay pagka matinud-anon, mainiton sa atong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sa pagsunod aron makabot nato ang saad sa Dios, aron padayong kita na nagabaybay sa pultahan sa kaluwasan mga igsoon. The door of salvation is there, but few will strive mga igsoon. Apan, hallelujah, padayon ta mga igsoon, praise God. Karon sa ikaduhang lesson nato mga igsoon, matod pa rin, the door will not keep open forever. Mauning usa ka butang mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Sa diha nga niabot ang panahon nga gilukban sa tagbalay ang purtahan, wala in taon makasulod ang 5 ka birhen nga hintagbo sa mga foolish. Ang foolish 5 virgin wala makasulod kay ngano gilukban naman ang purtahan mga igsuon, praise God. Mauna og atong huna-hunaon mga igsuon, ang gingharian sa Dios ingon ana sama sa usa ka panimalay nga gilukban. Muabot ang panahon nga kita sa atong kinabuhi masarad anta dili unta mga igsuon, maningkamo ta, praise God, sa atong kinabuhi kay dunay usa ka butang. Kay matud pa sa iyang mga pulong mga igsuon sa Juan 3:18, ang musalig kaniya dili pagahukman sa silot, apan ang dili musalig kaniya mahinukman sa silot, kay wala man sila mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Praise God. Hallelujah. Mauna diha ang dangatan sa mga tao nga way tagaig pagtagad, bili ang pulong sa Dios nga ilang nadunggan mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Likewise mga igsoon, sa naitabo sa napulo ka birhen mga igsoon, ang 5 lamang ang nagmalampuson sa ilang kinabuhi mga igsoon. Ang 5 na pariwara, na wagtang, nasarad-an sa purtahan mga igsoon, sa purtahan sa kaluwasan, praise God. Apan mga igsoon, praise God, hallelujah, balik ta mga igsoon sa pulong sa Dios, praise God, nga giingon diri, hallelujah,
Sa Juan 9:4, ang giingon ni, samtang adlawan pa, kinahanglan magabuhat kita sa mga buluhaton. Niya nga mao ang pagpadala kanato, muabot ang kagabion nga sa maong panahon walay tao nga makahimo sa pagtrabaho. Praise God. Wala na mga igsoon. Sarado na ang portahan. Meaning, niabot na ang panahon nga kung kita mamatay nga wala diha sa Ginoo. Praise God. Matod pa sa Hebrew 9:27, it is appointed unto man once to die, and after that, judgment, mga igsoon. Sama sa dato og si Lazaro, mga igsoon, sa Lucas, kung mabasa nato nga, sa iyang kinabuhi, mga igsoon, nga siya usa ka dato, naatanan ang panalangin, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Wala na siya'y mailiw pa sa iyang kinabuhi. Kay ang dato, abundansya, mga igsuon, sa iyang kinabuhi, sa iyang kahimtang. Apan sila Lazaro nga nagtagamtam og kasakit sa iyang kinabuhi, ubos na kahimtang sa kalibutan. Praise God. Mao lamang nakaangkon. Praise God. Nga nakauban niya, nakasulod sa saan sa Dios. Praise God. Hallelujah. Ang dato didto sa silot nga iyang natagamtam, mga igsoon. Praise God. Padayon ta, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Apan, mga igsoon, sa atong ikatulong lesson, mga igsoon, niabot ta dito sa ikaduha nga niabot ang panahon nga nalukban ang portahan. Apan nibalik ta, mga igsoon, sa saan sa Dios nga ang pultahan abli na sa tanan, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Way gipili. Tungod kay ang atong Ginoo, ang atong Dios nga gialagaran, Dios sa pagkamatarong, Dios sa kamatuoran, ug Dios sa kalinaw, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. The door is open to all, sa lesson 3. Kung tanaw na ito, mga igsoon, ang John 3:16, o sa iyang giingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have an everlasting life, mga igsoon. Gigugma sa Dios ang kalibutan, mga igsoon, naabli muli ang purtahan sa atong kinabuhi, mga igsuon. Praise God. Kung naakakaroon na minaw, igsuon, hallelujah. Dawata ang pulong karong gabiuna, mga igsuon, praise God, nga ang kaayo sa Dios sa atong kinabuhi, kagihatag niya ang bugtong anak nga si Jesucristo, hallelujah, sa kalibutan, tungod sa gugma, praise God, sa Dios sa atong. Kay dili gusto ang Dios sa iyang pagbalik nga dili makabot ang tanang tao abot dito sa paghinulsol. Baliko nato, matulpas niya sa ikaduhang Pedro 3:9, mga igsuon. Wala ang Ginoo naglangay-langay sa iyang pagbalik, mga igsuon. Praise God. Maunang ingon ana ang Ginoo sa atong kahimtang, mga katawhan, mga igsuon, mga kapatid. Praise God. Karong gabiuna, praise God. Hallelujah. Ingon ana ang pagigugma sa Dios sa kalibutan sa tanang tao, mga igsuon. Gugma, praise God, sa Dios, mausab sa atong kinabuhi, mga nga gihatag niya ang bugtong nga anak ni Jesucristo nga nabayubay dito sa krus, mga igsoon. Bisan pa siya naghimo og mga butang nga katingalahan, nag-ayo og mga masakiton, ang mga bakul na kalakaw, ang buta na kakita, mga igsoon. Praise God. Ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagpaubos na himo, nagpakatao siya, mga igsoon, aron masinati sa mga tao ug unsay kaayo sa Ginoo, gugma sa Ginoo sa katawhan, mga igsoon. Praise God. Matud pa niya nga, ug kinsa man kadto nga mutuo, praise God, dili siya masilutan, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Kinsa maning pultahan,
mga igsuon. Hallelujah. Which is, the door is Jesus Christ. Siya ang pultahan nga angayan naton duulan. Higugman niya ang katawhan mga igsuon. Kay matod pa siya sa Juan 19 mga igsuon. Ako mao ang pultahan. Kung adunay mosulod agi kanako, siya maluwas ug siya mugula ug makakaplag siyag masibsib mga igsuon. Ingon ana ang Ginoo, kung kita lamang mutuo mga igsuon. Hallelujah. Kung kita lamang musulod sa pultahan, kung diin ang atong Ginoo Kristo maay pultahan mga igsuon sa iyang mga pulong, sa iyang mga saad. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mausab sa Juan 17, 10:7 mga sa John 10:7 mga igsoon, mao gihapon ang saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga dawaton nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay ang gugma sa Dios, praise God, dili ta niya pasagdan, dili ta biyaan, praise God, nga masalaag ta sa dalan nga atong gipangalaktan mga igsoon, sa atong gisubay nga dalan. Dili gusto sa Ginoo nga kita mapariwara, mawala sa dalan nga atong gilaktan, sa lantaw sa Dios nga ang iyang mga anak, ang katawhan nga wa na magsubay, praise God, sa dalan maunang nagpaubos siya sa iyang kaugalingon mga igsoon. Ug tiwaso nato ang iyang giingon nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ug sikinsa man, that whosoever believeth in Him, ug kinsa man nga mutuo kaniya, dili masilutan, bagkos makatagamtam og kinabuhing dayon mga igsoon, praise God. Mao nay giingon sa iyang mga pulong mga igsoon. Matud pa sa Ginoo, praise God, sa Pinadayag 3:20, si Kristo nagatuktok sa inyong pultahan karong gabi na mga igsoon. Who is Jesus? He is the door sa atong kaluwasan, praise God. The door of salvation is Jesus Christ. Now He is knocking on your door, your heart, mga igsoon. Matud pa niya, hallelujah. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. Praise the Lord. Hallelujah. Unsay giingon sa Ginoo mga igsoon. Kung kinsa tong mga abli makadungog sa iyang mga pulong o mag-aabli sa iyang pultahan, sa iyang kasing-kasing igsuon, kung dawaton lamang nimo ang Ginoo Kristo sa imong kinabuhi, pasudlo nimo, dawaton nimo, pasudlo nimo sa magkinabuhi kang matarong diha sa tubangan sa Dios, praise God. Musulod siya diha nimo. Siya maoy magagiya kanimo sa imong kinabuhi mga igsoon, praise God, hallelujah. Kay matud pa sa iya mga pulong sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father but by me. Si Jesus lamang ang dalan. Siya ang purtahan nga atong pagasudlan. Siya ang dalan na atong pagasubayan mga igsoon. Siya ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi pinaagi lamang sa ni Jesucristo mga igsoon, ni Jesus Christ. Ingon ana mga igsoon, ang atong pagabuhaton mga igsoon sa atong kinabuhi, praise God. Hallelujah. Dawanon naton ang Ginoong Kristo, praise God, sa atong kinabuhi mga igsoon. Hallelujah. Ug unsa ka man
Doon na tay mga kabugaton sa atong kinabuhi. Doon na tay mga kasaypanan sa atong kinabuhi. Dawato nato ang Ginoo Hesukristo sa atong kinabuhi, mga igsoon. Siya mo ay magahatag nato ga kay matod pa sa iyang mga pulong, mga igsoon, sa Roma 3:23. Ang tanan nakasala, mga igsoon. Ang bayad sa kasalanan, kamatayon, mga igsoon, praise God. Apan ang gasa sa Dios sa matag usa kanato, mga igsoon, gugma, doon na tayo paglaom, praise God, sa atong kinabuhi. Kung ato lamang maghinulsol lamang tada, mangayot tagpasaylo sa Ginoo sa atong mga kasaypanan sa atong kinabuhi. Sa mga butang nga atong nahimo, mga igsoon, mga nabuhat nga dili makapahimuot sa Dios, praise God. Doon na tayo higayon, mga igsoon, praise God. Nga mubalik, maablihan ang pultahan kakung diin ang Ginoong Hesukristo. Makaaron makasulod ta, makasubay ta, makapadayon ta sa atong kinabuhing dunay kahadlok o dunay andam ang Dios nga kinabuhing dayon sa matag usa kung kita lamang magmatinud-anon sa atong kinabuhing mahadlokon sa Dios, mga igsoon, praise God. Kay matod pa sa iya mga pulong, mga igsoon, praise God, hallelujah. Hallelujah, matod pa ni Apostol Pedro sa panahon nga ang atong Ginoong Hesukristo, praise God. Sa panahon nga siya nisaka na sa langit, mga igsoon. Sa panahon nga siya nabanha og nisaka sa langit, mga igsoon. Ang mga apostolis nagsangyaw sa mga pulong sa mga tao, mga igsoon, praise God, hallelujah. Kay matod pa sa buhat 2:38, ang iyang gisinggit dito, ang iyang gimantala dito, pag hinulsol kamo, praise God, ug magpabautismo sa ngalan ni Jesus, praise God. Kay matod pa sa buhat 4:12, wala na'y laing ngalan, din ang tao maluwas sa silong ng langit, din ang tao maluwas, mga igsoon, ang ngalang Hesukristo lamang, mga igsoon, praise God, hallelujah. Maunang karon ang panahon, mga igsoon, karong gabi una, mga igsoon, praise God. Atong tagaang pagtagad, ablihan nato ang atong kasing-kasing sa mga pulong nga inyong nadungog karong gabi una, mga igsoon, praise God. Aron makatagamdam ta sa saad sa Dios sa atong kinabuhi. Ang eternal life nga giandam sa matag usa kanato, mga igsoon. Sama na hitabo kay Lazaro, no? Nga dito siya sa sabakan sa sa Lucas 13. Dito sa sabakan ni Abraham, mga igsoon, si Lazaro. Apan ang dato dito sa kasakit nga iyang gikaputangan, mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Salamat sa Ginoo, mga igsoon. Hallelujah. Nga bisan pa sa mga butang sa mga pulong na atong nadunggan karong gabi una, mga igsoon, praise God. Ug labi na og naka-open ang akong mga relatives dito sa Manila, sa Laing Dapit, sa Leyte, mga igsoon, praise God. Hallelujah. Nang hinaot ko nga kani mga pulungan na inyong nadunggan, mga igsoon, makarealize ta nga, uy, doon na day Ginoo nga na ay gitagana sa akong kinabuhi ang kaluwasan, mga igsoon, praise God. Maunang salamat sa Ginoo karong gabi una, mga igsoon, padayong gihapon ta sa atong pagtuo sa Dios, sa pagsalig sa Dios, nga doon na tayo gilauman ang saad sa Dios nga kinabuhing dayon sa atong kinabuhi, mga igsoon. Hallelujah. Maunang gi-encourage ko kamo, mga igsoon, nga ang Dios nga atong gialagaran, ang Dios nga atong tuuhan, ang Dios na atong dawaton karong gabi una, nga pinaagi kay Jesus Christ, hallelujah, makaangkon tag, makasinati ta, makadawat ta og
maayong butang sa atong kinabuhi nga iya sa Dios. Unsa kani maayong butang mga igsoon sa atong kinabuhi, doon natay mga matagamtam na makasinatian nato nga kita iya na sa Dios kung ato lamang siya dawaton, praise God, sa atong kinabuhi. Kay matud pa sa Juan 1:12, ang tanan nga mugutuo kaniya siya nahimo ng anak sa Dios. Amen. Praise God. Maunay saan sa Dios sa matag usa kanato kumutuo lamang ta iya natang angkunon nga iyang mga anak. Hallelujah. Kay matud pa sa iyang mga pulong, mga igsuon, praise God. Kay kita ra ba kitang mga tao, mga igsuon, abi nato nga okay lang nga ingon ani ng atong kinabuhi basta doon natay makaon sa tulo ka adlaw, doon natay makakaunta sa tukmang oras. Pero sa atong lawas, mga igsuon, nakasinati tagkaharoy apan ang atong espiritu, mga igsuon. Praise God, ang atong kalag kinahanglan pug mukaon pud og pulong sa Ginoo, kay maunay atong pagkaon sa atong kalag ang pulong sa Ginoo. Nga karong gabi una mao atong gitun-an, praise God, nga nang hinaot ko karong gabi una, mga igsuon, nga dunay dakong impact ang pulong sa Ginoo sa iyong kasing-kasing sa imong kinabuhi, mga igsuon, praise God. Salamat sa Ginoo, dalaygon siya sa walay katapusan, ug salamat sa maong sibya karong gabi una nga daghan unta ang naminaw, praise God, nga dugang kahibalo sa mga kaigsuonan nga makapadayon ta, mga igsuon, magmatinud-anon ta sa atong pagpangalagad, praise God. Kay nagatuo ko nga matag usa kanato nga dunay gilauman ug nagasubay ta sa dalan ug ang pultahan ang dalan na atong gilaktan masigpit, dili haruhay, dili lapad, mga igsuon. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, dalaygon siya sa walay katapusan ug hallelujah. Ug dili lamang kukutob, mga igsuon, ug sa mga tao nga dunay mga naaman tay contact number diha nga gusto mo magpa-counseling, praise God, mo kuan mo mga prayer request, pwede tag mo tawag sa maong number, mga igsuon, pwede tag naatay naka-in-charge sa atong counseling, mga igsuon, ug mo kontak lamang ta sa mga number, mga igsuon. Kay nagatuo ko nga dili mo labayng kawang karong gabi uno ang mga pulong na inyong nadunggan, mga igsuon. Duol ta sa Dios. Hallelujah, praise God. Salamat sa Ginoo og mga igsuon karong gabi una tungod kay hamubo laman ang atong oras, mga igsuon, do natay utlanan sa atong oras, praise God, ug ang uban nagpahulay na og mga igsuon, kapatid, dadum mo kamo sa mapag-ampo, mga igsuon, praise God, hallelujah. Kung dunay naminaw diha sa mga pag-ampo sa atong pagdawat sa Ginoo, pwede ta mag-ampo, mga igsoon, usa ta mag-closing prayer. Praise God, hallelujah, dadong kom sa mga pag-ampo. Langitong Amahan, dagan salamat ning gabi unam. O God, bisan pa karong gabi una sa mga pulong nga among nadungog, among gitun-an. Lord God, nga ang pultahan sa kaluwasan nga kinidakong butang sa among kasing-kasing nga makaangkon mi og imong mga saad ang kinabuhing dayon. Lord God, bisan pa sa mga tao karon nga gusto nilang dawaton ka sa ilang kinabuhi. Praise God. Naghangyo ko, Ginoo, nga bisan pa karong gabi una nga ikaw magalihok sa ilang kinabuhi, praise God, sa ilang kasing-kasing nga makabati silang kauhaw sa mga pulong. Praise God. Nga ikaw kana, mga igsuon, kay matod pa sa imong mga pulong, o God, nga sa Juan 1:1 nga kasakasugdanan diha na ang pulong. Praise God. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Mano, salamat Lord sa imong mga pulong nga ikaw kana, Lord God, nga nagsulti nga among napaminawan na dunggan karong gabi una nga sa among mga pag-ampo o Dios, nga ikaw musurup sa among kasing-kasing, sa among salabutan, nga amo ka, naa ka sa among panumduman ang imong mga pulong, o God. Salamat, Ginoo.
among mga pag-ampo karong gabion nga ikaw magalihok taga silang higayon Lord God nga makatagamtam sila sa kaayo sa imong gugma sa ilang kinabuhi. Salamat Lord. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ug ang tanang butang among gipasalamatan in Jesus mighty name. Praise God. Mag-closing prayer ta. Lord, salamat Ginoo sa imong kaayo nga bisan pa karong gabiuna sa among pagtapos sa maong buluhaton. Praise God. Lord, tabangi kami nga bisan pa sa umaabot pang mga adlaw usab nga ang imong mga magbubuhat, ang mga nagagamit ni ining ministry online na Faith Flow online ministry, radio ministry. Praise God nga ikaw Lord ang mga hatag og kadasig sa matag usa kanamo nga makabuhat kami karong sa sama ni ining mga buluhat. Puno salamat Lord sa dalay mga pulong nga ikaw labi na sa among igsuon nga maoy nagpahiluna ni ini si ang iyang panimalay kauban ikaw magapanalangin Lord God. Hallelujah. Pour out your blessings upon this house, his family, O God. Bisan pa sa tanang mga butang nga ilang spiritual, financial, Lord God. Hallelujah. Even sa health, Father God, ikaw magahatag, magabuo ni ining panimalay. Salamat Ginoo. Dalaygon ko sa walay katapusan. O bisan pa sa matag usa kanamo nga na-involve ni ining ministry, Father God. Pastor, mga Pastor Romy, silang Pastor Arped, o nga uban pang mga kaigsuunan, si Brother Junjun, nga mga gamit, uban ka namo ni ining ministry, sa mga kaigsuunan usab, nga dunay willing pa o God, nga magpagamit sama ni ini. Ikaw o Diyos ang magalihok, magakupot sa among kinabuhi, magahatag ka namong dugang knowledge and wisdom, o Lord God, sa imong mga pulong. Salamat Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan, ug amo kang gipasalamatan in Jesus Christ name. Amen. Praise God. Hallelujah. Uy, layo.